DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Tinig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang informasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw ba kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule? Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang migraine adunay nakalain-laing klase, sama sa migraine nga adunay aura. Diin ang pasyente makasinati og visual aura o sintomas nga temporaryong nakaapekto sa iyahang pananaw. Kung nahitabo ang aura, kini siguradong timailhan nga naa kay migraine. Migraine nga walay aura kini ang sagad masinati nga mga sintomas sa mga nakasinati sa maong kondisyon, ang pagpitik-pitik o pagbanakit sa ulo, o lakip na ang pagkasensitibo sa kahayag o saba, pagpanlipong o pagsuka-suka. Migraine nga walay pagpanakit sa ulo, ang maong klase sa migraine gitawag kinig acephalgic migraine. Bisan pa man og walay na sinati nga pagpanakit sa ulo, apan kini makapaalarma tungod kay mga sintomas niini susama sa mga nakita diha sa mga adunay epilepsy. Hemiplegic migraine, ang maong klase sa migraine sagad mapagkamalan isip usa ka stroke. Ang retinal migraine usa ka klase sa aura nga naghatod kini og temporaryong pagkawala sa imuhang pananaw sa usa ka mata. Sagad makasinati niini ang mga babaeng nakapanganak. Chronic migraine, ang chronic migraine mulungtad kini og kapin sa 15 ka adlaw sulod sa usa ka bulan. O kung kini mo atake, mamahimong magkalain-lain ang kagrabe niini og mga masinatian. Chronic migraine kini mulungtad og kapin sa 15 ka adlaw sulod sa usa ka bulan nga diin kung moatake mamahimong magkalain-lain ang masinatian niini. Adunay mga grabing kasakit nga masinati o aduna usay way kasakit nga masinati. Mamahimong malikayan ang pagbaton sa migraine, pinaagi sa pagbaton o pagtulog og sakto, paglikay sa unsamang naghatod og stress, paglikay sa mga pagkaong mamahimong hinungdan niini, pag-inom og saktong gidaghanon sa tubig, regular nga mag-ehersisyo, maminaw sa mga makapakalmang musika, o regular nga pag-ehersisyo o pagpaminaw sa mga makapakalmang musika. Daghanang mga tambal sa migraine nga dako ang mamahimong matabang aron malikayan o mapugan ang pagkagrabe sa sintomas ug malikayan usab ang atake pag-usab sa maong migraine. Pero mga kamakabuhay, aduna usay mga natural nga alternatibo nga mamahimong maghatag benepisyo para sa migraine. Ang migraine usa ka kondisyon nga mamahimong makaapekto sa kalidad sa kinabuhi sa mga taong aduna niini. Sa pagbatok sa migraine, importanteng mopailam sa tamang pag-amuma o pag-amping ug sa mga pamaagi sa pagtambal niini subay sa gimando sa profesional sa kahimsog sa panlawas. Dugang pang health tips atong pag-asayron sa atong pagbalik. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Danny B. Umpara Jr., 53 years old, Barangay Baguio, Davao City. Meron pong diabetes mellitus 2. Sabing lang doktor, puputulin talaga ang paa ko. Uminom ako ng EXL Makabuhay Plus capsule 3 beses, minsan pa nga 4. Nakita ko na mayroong kaibahan sa sugat ko. Gumaling na talaga siya 100%. Nahihikayat po sa iyo, subukan nyo uminom ng EXL Makabuhay Plus para gumaling din kayo na tulad sa akin. Kasama mo, kasama ko, kasama nating lahat. Sama-sama nating langhapin at namnamin ang sarap ng EXL Coffee. EXL Coffee, the wellness coffee blend. EXL Coffee, mapalit sa mga suking tindahan ug mga butika. Salubungin ang sigla, ang makulay mong buhay.
ng siyaha, kasamang makabuhay. EXL Life and Herbs Nutraceutical. Makabuhay, masigana, malusog at makulay ang ating buhay. Ito ang buhay, pagpapal ang lubos sa atin ng may kapal sa ating buhay. Halina't magmakabuhay. Mga kamakabuhay, padayon kamong nagpaminaw sa atong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, the maker of EXL Makabuhay Plus Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1, the Wellness Blend, ug EXL All-in-1 Skincare Oil. Kini paghihapon si Ate Ging inyong makauban para sa health tips for the day. Ang migraine usa ka klase sa pagpanakit sa ulo, mga mamahimong mulungtad o dugay o mamahimong hinungdan sa grabing kasakit. Ang mga sintomas niini mamahimong migraines gikan sa grabing pagpanakit sa ulo, pagpanlabo sa imuhang panan-aw, pagkalipong ug uban pa. Ang mga migraine attacks mamahimong babag sa pang-adlaw-adlaw nga aktibidade sa mga taong nakasinati niini. Ug aron worry no more, ani ang pipila ka mga pamaagi aron nga malikayan nga subling atakihon sa migraine. Kung ikaw dunay migraine, likayi ang gitawag nga migraine triggers o pipila ka mga tips aron nga malikayan kini. Regular nga pagkaon maka-trigger sa migraine ang pagpasar sa bisan unsang main meal sa adlaw. Bawasi ang pag-inom og kape. Kung sobra ka na sa caffeine, mamahimong moatake ang migraine. Balanse og regular nga ehersisyo, bisan pa ang adlaw-adlaw nga pag-ehersisyo makatabang kini sa pagpahimsog sa atong lawas, mamahimong gihapon kining maka-trigger sa migraine. Ang pagtulog og tama og sa saktong oras. Kung ikaw magbagog sleeping pattern, pwedeng maghatod kini og migraine. Siguraduhang tama og balanse ang mga ginakaong pagkaon. Bawasi ang oras sa pagtan-aw diha sa mga salida sa telebisyon ug ang paggamit og gadgets ug magpamasahe para ma-relax. O kung sa imong paminaw lahi na ang imuhang gibati dinha sa imuhang lawas ug sa imong ulo, kinahanglan nga mopakonsulta na sa imuhang doktor alang sa tukma nga pagtambal niini. Og siguraduha usab nga migraine gayud ang sakit nga imuhang gibati una ka motumar unsa mang tambal. Ang pagbaton og healthy lifestyle sa mga pamaagi nga ato ang gikahisgutan dako og ikatabang aron nga makalikay dili lamang sa sakit sa migraine kundi hasta na sa uban pang mga balatian. Ug mas labing maayo kung adlaw-adlaw dili kalimtan ang pagtumar og EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. Ug kana ang naglangkob sa atong programa karong adlaw, dalit kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Hinaot nga nadungagan na usab ang inyong impormasyon bahin sa migraine ug ang mga potensyal nga benepisyo sa EXL Makabuhay Capsule. Ug kung doon na mo'y mga pangutana bahin sa atong produkto ug mga gustong ipaabot dinhi sa atong programa, mamahimong mutawag sa atong hotline sa 0927-405-3550. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini si Ate Ging. Subling mo ingon kaninyo, makabuhay nga adlaw kaninyong tanan, padayon sa pagpakahimsog ug ampingi ang inyong panlawas. Excel in health, excel in life, sa EXL lamang ka. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahinsog, makabaskog, makabuhay. Makagwapa, makagwapo, makabuhay. Makadasig, makaaptik, makabuhay.